Gihisgutan kaghapong adlaw Abril 6, 2026 sa kagamhanang lokal ni Dakbayan San Carlos ug mga representante sa Bioenergy Corporation ang mga reklamo sa publiko mahitungod sa baho nga nagikan sa bioethanol plants sa syudad. Sa maong panagtigom, gipasabot ni Factory Operations Manager Mark Anthony Cadabuna ug Biomethanation Head Mary Giselle Lambating ang mga laka nga gihimo karon sa kompanya aron maminusan ang epekto sa ilang operasyon. Ilabi na nangayo sila og pagsabot samtang anaa pa sila sa proseso sa pag-adjust sa ilang operasyon human kini bag-uhay lang ni bali bisan pa sa pagpasabot sa kompanya. Hugot nga gibarugan ni Mayor Renato Gustilo nga dili angay mapasagdan ang kinaiyahan ug ang panglawas sa mga San Carlosinos. Tungod niini gimanduan ni Mayor Gustilo nga susihon ang tinubdan sa baho sa wastewater infiltration nga posibleng makahugaw sa mga sapa ug kadagatan. Giawhag usab sa kagamhanang lokal ang maong kompanya nga mulihok dayon og hatagan og konkretong solusyon ang problema aron dili na kini masubli pa. Sa pagkakaron gipaabot ang mas lawom nga investigasyon aron masuta kung aduna bay mga kalapasan sa balaod sa kalikupan ang maong planta samtang nagpadayon ang ilang operasyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.